Human sa Permero Distrito, gisunod dayon og inspeksyon ni Gobernador Gwen Garcia ang municipal nursery sa Quinto Distrito kaniadtong Miyerkules, Abril 13. Mao kini ang ikaduhang adlaw sa iyang pagpang-inspeksyon sa mga municipal nurseries. Iyang nakita nga pipila sa mga local government units ang bag-o pa lang nagsugod pananom sa ilang nurseries. Samtang ang uban, wala pa makapalit og mga liso, hinungdan nga wala pa sila makaapod-apod og seedlings sa mga lumulupyo. Apan nakadayeg siya sa lungsod sa Sugod ug sa lungsod sa Liloan kay dugay na sila nakasugod pag-implementar sa sugbusog nga programa ug nakaapod-apod na usab sila og mga seedlings sa kabalayan. Didto sa lungsod sa Sugod, bisan pa man og gamay ang luna nga gigahin alang sa ilang nursery, apan daghan na sila og mga naani nga mga utanon. Salamat in taon nga naning kamot. Tinuod yun ni murag isugdan ni yun ni sa una pa kay na may nitubo. Di bitaw ka ng kalit lang kay transplant bitaw mga laos ra baday na. Na-impress ug nakadaay gayud si Garcia sa paningkamot sa mga opisyales sa lungsod sa Liloan. Ilabi na gayud ang ilang municipal agriculturist nga si Erenio Noval kay klaro nga gigamit ang salapi pinaagi sa pag-enhance sa ilang nursery. I hope nga all LGUs musunod ni ining Liloan nga maningkamot usab nga maka-produce as many seedlings to propagate and to distribute to all households. Kay unsa may tinguha nato nga ang matag subuanon mutabang sa iyang kaugalingon. Tagaan lang nato gamay nga push sa pinaagi sa paghatag og mga igtatanom. Kung tagaan ta lang na sila chance, maningkamot man gyud na. Apan adunay pipila ka lungsod nga wala pa makasugod pag apod-apod, bisan pa man og dugay nang gi-download sa local government units ang 1 ka milyon ka pesos nga pundo alang sa maong programa. Matod sa gobernador, importante gayud ang pagsugod sa municipal nursery kay daghang mga kabalayan ang gustong mananom. Apan kuwangan sila og oportunidad ug adto lang sila makakuha og seedlings nga libre sa mga LGU plant nurseries. Mo inspection ko sa mga nurseries sa local government units. Kaya nga no, gi-download magud nato ang salapi. Kung pasagdan ta lang na, nawad-an og higayon ang mga katawhan nga makasugod untag pananom kung dili tinud-on pag-produce og seedlings ang nurseries. Dito sa lungsod sa Bourbon, pipila pa lang ka seedlings ang ilang na-distribute sa mga households. Samtang dito sa lungsod sa Katmon, wala sila available nga luna nga kabutangan sa ilang municipal nursery. Human sa Katmon, midritso dayon og inspeksyon si Garcia sa municipal nursery sa lungsod sa Carmen. Akong awhag sa tanan mananom ta. Tabangan nato ang atong kaugalingon. Kay lisod ba yung panahon? Nasayod ko, lisod. Pero gamay nga paningkamot, gamay nga paugnat kusog, doon na tayo maani. Dito sa municipal nursery sa lungsod sa Compostela, nakita usab sa gobernador nga gawa sa daghan na ilang nahimo nga seedlings, andam na usab kini nga iapod-apod nga libre ngadto sa mga panimalay. Akong hangyo lang unta. Nakita ko man dinhi, maunta nga maningkamot ang mga LGUs sa pag-put up of nurseries. Tinud-on nga nursery ba? Nga naagyoy seedling propagation ba? John Fredson Granada, Balita sa Sugbo.